Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Ave Maria, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Ave Maria, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyang po kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan. Ulahan ka sa babae ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Himaya, samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Sa sinugan karon sa gyapon sa mga kabuigan na walay katapusan. O Jesus ko, sa kami sa among sala, luwas sa kami sa kalayo sa inferno, unahan ang kalagan ko sa langit, ilabagay ka to ng kilingan, pagkaya mong kaluoy. Ikalimangan ng tiro sa himaya, mamamaya ang pagpurong-purong sa mahal na Berhe, ang mahanamo na kasimang langit. Pagdakigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang pagbote sa yuta, mayon sa langit. Nakalanan na mas magalang daw, hagagan na magkalaan. Kung masay mo kami sa among mga sala, ay mo na matasay mo kami sa nakasala ka namin. Kung hindi mo kami itugyan sa pamulay, tinuhaluwas sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahakan nimo. Ulahan ka sa ubay nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan ng mga Kristo. Santa Maria, nahan ka sa Diyos, iyak po kung kami makasalanan. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manahakan nimo. Ulahan ka sa ubay nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan ng mga Kristo. Santa Maria, nahan ka sa Diyos, iyak po kung kami makasalanan. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahakan nimo. Ulahan ka sa ubay nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan ng mga Kristo. Santa Maria, nahan ka sa Diyos, iyak po kung kami makasalanan. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahakan nimo. Ulahan ka sa ubay nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan ng mga Kristo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyak po kung kami makasalanan. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahakan nimo. Ulahan ka sa ubay nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan ng mga Kristo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyak po kung kami makasalanan. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahakan nimo. Ulahan ka sa ubay nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan ng mga Kristo. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyak po kung kami makasalanan. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya,
ang Ginoo manaag kanimo. Ulahan ka sa mabay ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang po kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Magdimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Ulahan ka sa mabay ng tanan, ulahan ang bunga sa mga Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang po kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Magdimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Ulahan ka sa mabay ng tanan, ulahan ang mga Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang po kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Magdimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Ulahan ka sa mabay ng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang po kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Dimaya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Moises ko, pasaywa kami sa among mga talang, basa kami sa kalagayan sa Espiritu. Wala ka ng kalang-kalaro, kami, iya manahin ka to na timlanan, kaya sa imong kaloob. O sakramento Diyos na, kanak na tayo kapasalanan, sa malagot ko kanimo niya, Ginoong Jesucristo, anak sa Ama, ipadalangin ka na mo sa Espiritu Santo sa kalilimutan, paguyang Espiritu Santo, dinhin sa mga kasingkasin sa tanang nato, aron mamilingan sila sa kadang-kadang magdalaman sa buka, ang Senyora sa tanang nato, o si Mahal na Birhen Maria, maghihimutan ang mga mananalawan. Amen. Mahal na Panginoon Jesus, Iyapo mo kami. O Maria, Reina sa Kalinaw, Iyapo mo kami. Maya, Daray na, inan sa kalugay, pinabuhay kinagkami. Ikaw ang ilaw ng anamo. Malimaya ka, panawag kami kanimo. Mga ilan anak na iba. Nagapagpaw kami nagaguro ni walong na luhaan. Nanak mo alam ko, iling mo ka nang iyong mga mata na maluluyon. Pagkakos ka na pagpapagili. Ipakita mo ka na ang iyong ang mahal na Pagkakos ay nakapagpapag ng Tapos ng Virgin Maria. Iyapo mo kami sa kanya sa Diyos. Darumayin mo kami tapos sa amin. Ngalan sa Manong, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ay butag sa tanan atong i-apel sa atong pag-ampo ang mga masulod nga intensyon. Pamisa para sa first death anniversary ni Violeta Ramos. Pamisa sa kalag ni Ma'am Maria Socorro Cañada, manang pamisa Balasabas Family. Misa para sa kalag ni Nanday Anatalio Severino, Emiliana Erineo
para sa tanang mga kalag sa purgatorio. A Thanksgiving Mass from Mr. and Mrs. Gaudetto Maniaca and Lourdes Maniaca for celebrating their 51st wedding anniversary yesterday. Wishing them good health to the family offered by Maniaca family. Misa pasalamat sa grasya manamong nadawat. Ug misa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo sa mahal nga Birhen. O pamisa sa kalag nanday Librado, Jenny, Reniboy, Estrella, Marta, Felisa, Marcial, Ote, Juliano, Badoy, Pantaleon, Eras, Lucinda, Policarpio, Teresa, Baki, o sa tanang mapalag sa purgatorio, ilabi na itong walay nakaanumdum kanila. Analhalan Cuesta Family. Pamisa alang sa kalag ni na Angelo Rosalino Jose, o sa tanang kalag sa purgatorio. Anang pamisa Cañeda Family. Misa para sa kalag ng day Luisito, Moises, Cecilia, and Simeon. Misa para sa kalag ng day Violeta, Pablo, Santos, Senior, Florencia, Vicenta, Noemi, Felisa, Emiliano Mulera. Anang pamisa Seroponia Mulera. Thanksgiving Mass for the answered prayer and blessing received, and for the fast recovery of Doris Navarro, Deborah, Linda, Inat, Camille, Allen, Marie, Inat, and Ed Justin Inat, offered by Ronnie Sarno and family.
ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaaman. Dining adlaw makaron, Miyerkules sa Batlis, dinita magsugod para sa atong pag-andam sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Dining 40 ka adlaw, Kwaresma, na kita hatod sa simbahan na mag-andam sa atong kaugalingon sa atong kasing-kasing. Ato niyang dawaton ang mga abo, magpailong ka nato, magtitangkanan, ikan sa abo. Ikan kita din sa ikan. Ining misa karon wala rin penitential rite, naman ka hinihintay ato pagbatis o pagtang sa abo sa atong mga abo. Magampo kita. Ginoo, itugod ka namin nga ang mga panabang nga lang sa pagpakigpiso nga Kristohanon, magsugod pinagi sa santos nga pagkuwasa, aron kami nga makikasdang batok sa mga kaaway nga Espirituhanon, maglikon pinagi sa pagpugong sa among mga kaugalingon, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon, pag hinulsol kamo sa kinasing-kasing, ug balik kanako na magpuasa, maghila ug magpangutan. Isia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong pisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matiinumanon sa saan. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilog. Basin pagmaluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga umat. Aron may trigo ug pino kita maikahanan kaniya. Patinguga ang trempeta sa bukid sa Sion. Sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila og andama sa usa ka balaang panagtigo. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip na ang mga masusog. Bisan ang pag-upang ikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigo. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa puntahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug mag-ampo. Ginoo, kaloy iintawon ang katawhan mo. Ayaw itubot nga kami tamayon ug biyay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon, hain naman ang inyong Dios. Unya, ipakita sa Ginoo nga nanginhawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ani kami gipadala ni Kristo ug sama ra nga ang Dios gayon ang nangaliw kaninyo pinaagi kananon. Sa ngalan ni Kristo hangyo ang kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan ipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamataron sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takla nga akong gikahimutan. Itabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takla sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Aron mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron gayton sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa imong gigantihan. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, imo ang kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayo niini. Imo ang kini nga tago ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung mag-ampo ka, ayaw panikingon sa mga tigpakarong ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kapag kun mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawa. Unya takdi ang putahan ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita na nagsubok kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaarong ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom o panagway aron makita kayo na nagtuwasa sila. Sultihan ko kamo magigantihan na sila. Kung magpuasa ka, pagilangkos o panutlay, aron walay mahibalo na nagpuasa ka. Gawa sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat
sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atay mga ikuranan na sa tubangan, mga piksunan. So karon, kung ikitawag ko, ito sa una, sa gamay pakumbata, excited kayo ni kay butangan o cross ang among buna. Kunya, dili ginala mo, no? Papasok ang inyong kamutan, dili kami maliko, kaya dili mapapas na inyong sa una, no? Katanggat may pata. No? Pero karong tuiga lahi ang atong pagkabuhaton, dili kita magbutang og cross ato rang ikuan diri sa ato ulo, no? Ang kanang abo, no? Dili na cross diri kay na may COVID, no? Anyway, nindot kayo nga pamalandungan, no? Ano man kining panahon sa Kwaresma, importante kayo. Kay kita gihangyo sa simbahan pareho sa Pasko, pagkatao, napuilaing Pasko, ang Pasko sa pagkabanaw. Kung hinudo mo itong Pasko sa pagkatao, nag-andam sa tano, Advent, upat kasimana. Hindi karon 40 kaadlaw na pag-andam para sa Easter. Mauin mo kini nga, Lent is the time to prepare for the Easter or the resurrection of Jesus. Kunya usa ka pulong nga magsige ni siya balik-balik ning panahon sa Kwaresma o ning paghinulsol or sa English pag-repent. Gaplano na si Brother Ronan magbutang diri tayla nga dunay repent. No, kay mo man ay tema. Kunya, no, unta o kanilita magkatausan ninyo kung ilula kay COVID karon, ang pare o ang lay minister o kinsa may mugadlis, kada usang ingnon sa pare, repent and believe in the gospel. So, balik-balikon, no? Kung 5,000 na, so 5,000 ka, balik, inyo ng pare. Repent and believe in the gospel. Ang pagbisaya sa repent is pag-inulsol. Pero nindot nga, asa itong pamalandong karon, no? Pasensya naman kayo, kung piling akong sa akong pinabuhi, mahilig man po acronym. So, basin makatabang mo no, sa seminaryo mong kinilsan sa dako kay paagi aron mahinom gamang mga estudyante. So acronym na sad. So atong gamiton ang acronym na repent. Unsa may atong buhaton dining panahon sa Kwaresma with letter R, letter E, letter P, letter E, letter N, and letter T. Okay? Pila ka letra? Unom. So 10 minutos kada letra sa isinta, okay ra? Pwede ra mo? Wala mo yung mamamang eskwela, no? Okay, bitaw. Letter R. Ang sa'yo pasagot, hindi pa noon sa Kwaresma, gitawag kita sa Ginoo to return. Balik ta sa Ginoo. No, mo man yung tema gani sa first reading, go back to God, return to God. Kaya nga naman, kung kita mahisalaag na kung sa kaya itong buhaton, kinahanglan na itong buhaton, bubalik kita kung asa ta, gikan. No? Balik sa Ginoo, return to God. Kaya usahin na itong kinabuhi, mulikok man. Kung magpakasala na tayo na itong naliko naman yung kinabuhi, dili man tako yung ani sa una. No? Kung ang iyong kinabuhi, wala na yung Ginoo, balik sa Ginoo. Malit mo ni tema, meaning panahon sa Kwaresma. Doon, balik sa Ginoo, kaya ang Ginoo andam na mo dawat o mugapos ka na ko. No? Ato niya ng paminahon, katong gitawag ko, parable ang the prodigal son, katong anak na nisuway, no? Iyang gigasto ka ng kwarta na niya pag realize niya, ibalik siya. He returned to the father, to his father. So, letter R, during this time of Lent, kinahanglan mubalik ka sa Ginoo. Panahon nga mubalik ka. Ingon nila, tungod sa COVID, daghang nabalik sa Ginoo pa bitaw, no? Inuambok naman, okay. So letter R is return to the Lord. Letter E is to examine and evaluate our life. Kinahanglan atong eksaminon, atong tan-awon, evaluate na to kung ikaw negosyante, di ba? Sa negosyo nimo, kinahanglan evaluate nimo kung baka malkansi or
Nag-gain ba ka? Kung ikaw manananong, imong tanaw ng imong mga tanong kung wala ba nangalaya o nagtubog pa klaro. So, evaluate, examine your life. Sa kining panahon sa Quaresma, akong eksaminon akong kaugalingon. Kumusta man ko? No? Nagkabuutan ba ko? Ngayon sa kabata, ngayon siya na ako, Father. Nakaampo ba ako, Father? Ako ang isayang ang akong oras. Sige akong duwa, ang akong pagubangko, hindi mo na. Sige akong duwa, alam mo, labay na lang, sa kauras, 2 kauras, ako'y nabuhat, Father. Bisa na ganyan akong module, wala na akong matubag. Maansiri, sige akong duwa. Isayang ranato ang akong oras. Diba? Kagataw sa'yo, mas isayang din sa kalibutan ang atong mga talento. Wala na ito maibutang sa maayong katulinan. Examine your life during this Lenten season. And then letter P is pray and pray and pray. Pray always. Hindi lang mag-ampo. Lagi kayong kinabuhi sa tao kung naaang pag-ampo. Too mo, dili. So, ay mo, sige lang, matuyang lang sa kinabuhi ko, ay ampo-ampo, bantay, masalaat mo dyan lang. Pero kung mag-ampo ganita, manguros ganita sa dilipata, bubuhat at mga butang, ang Ginoo mo giya na ito, o pilit ang makabuhat, o mga dautan. Kanaling makasala ka, manguros ko ka, pilit na. No? Manguros ko sa kakayro kagaydan ka sa Ginoo. So that's prayer. So kami atak mga pabalandong tungkol sa prayer, so umabot ng mga adlaw. Then letter E, it's also a time, no? Then, it's a time to enter into a loving relationship with the Lord. Kinahanglan nga musulod ko sa usa ka relasyon nato kang Jesus sa pinaagi nga mahigugmaon. Pag unang taga-celebrate o Valentine's Day, nagkakaingisod sa relasyon niya itong Valentine's Day tinoon. Ay, di pang sugot. Wala. Tanaw pa rin na kayo. Masin, no? Nga naman, kita gusto tang nailigasyon sa atong isip katao. Kung gani kung bagan ka gusto kang makauyab, okay naman. Pero, importante din panahon sa Quaresma na ang kong relasyon akong ipaduol sa Ginoo. Inukibaw mo, dagan kayong mga tao din panahon sa COVID, na lawong ang ilang relasyon sa Ginoo. Dagan kayong tao na dili na magsuri at sukadto kay bawal man, ato na sila sa Ginoo magkampo na. Grasya ang gidala kay kita makamauna nga mo ampo o mo enter musud sa usa ka mahigugma ang relasyon ngadto kang Jesus. Ngaunta, murag ka nang excited gani kang mo makikistorya sa imong hinigugma, inana ko unta ko ka-excited kung mag-ampo na ko. Anak mo mahibawan na imong relasyon sa Ginoo doon na nagtugma. Then letter N, so na-memorize pa ninyo, R is to return to God, E is to examine and evaluate your life, P is to pray always, E is to enter into a loving relationship with Jesus, and N is to nourish our spiritual life. Pareho og tanong, no? Si Divine Pertigugihan na dire, no? Tanawa, ang mga tanong, bubuan ka nunay. Kung di pa bubuan, malaya. Kunya ang mga, no, nang muikoy minito ka ng mga, sigan, abono, ang gisibutang sa sako, kunya di pamutang sa mga tanong, hinahinay o kabuhi o katambok ang mga tanong. Pareho po sa atong kinabuhi ng espiritual. Kung dili na nato, di na ta, no, di nato i-nourish, one day mamatay ang atong kalam. Mao gani nga sa ebanghelyo karon na itulo ka buok nga paagi sa unsaon pag-nourish atong spiritual life. Unsa ganito? Prayer, fasting, and almsgiving. Pag-ampo, pagpuasa, o paghatag o tabang sa mga kabus. Inyong sulti sa ebanghelyo karon, buhaton gani ninyo ni nga dili mo pareho sa mga nagpakaroon ingnon nga dili magpakita ang tao kung sa Tagalog pa ang Ginoo malipay kaayo. Kung sa ebanghelyo kung mag-ampo mo, kung mahimo gani adto sa sulod nga walay hibalo nga nag-ampo ka. No? Nainom ko sa akong papa. Hindi ko makalimot na
usa ka time, padayon namin, no, nagbisita ko seminarista na ko, ini kagabi, hindi ay si Papa ko na matmunan, sa di pa siya matulog, no, magluhod siya, kunya pagkahuman, dayon na niya, inigluhod, dayon na niyang tindog, mag-ana siya, cross. Pagkaugma, namutan ko pa, nag-observe ko nimo kagabi, nga naman to nga, nilihod ka, kunya pagkahuman, nag-ana ka. Ayun siya, ikaw ka, anak, kanang sa di pa ko matong, mag-ampo mo ko para sa kaninyong tanan. I-ampo ta mo. Niya ako mang banak-banaon. Si Inday, to sa Amerika, dili nga din ang Amerika, para niya. Si Dodong, to sa Manila, dili nga din Manila, o sige. So, in-anak, na ay nourishment sa iyang kinabuhi, nourishment sa mga tao. Pag-ampo ang pagpuasa, karon adlaw sa upining panahon sa Kwaresma, duha ka adlaw at kita kinahanglang magpuasa. Karon Ash Wednesday o Good Friday, Biyernes Santo. So, kaya ninyo magpuasa karon adlaw. Okay? Pero ang pagpuasa kaya dili lang sa pagkaon, daghan po kinahanglang magpuasa. Anyway, sa sulod na po nato reflection. And last, letter D, during this Lenten time, we are asked to be transformed to become a better person. Naunta maparehuta gani kang Jesus sa atong kinabuhi. Kung magkinipadulngan nimo, kung magsigi kag ampo, kung sige kag asa, magsigi kag hatag sa mga kabos, mahimo ka pareho ni Jesus. Na dili lang ko galingon lamang ang iyang gitan-aw. Transformation into the likeness of Jesus. Pagkalindot no, sa 40 ka adlaw, ato yung pamalandungan, kanya ato yung mabulan, nindot kayo ang resulta ining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Inuduman na ito, kinitanan, gibukan sa Ginoo, para kita magdamlang makauban niya dito sa langit, sa wala na yung katapusan. Amen. So karon ang i-explain lang nako ang procedure sa atong pagtutang og abo diri sa ulo. So tulo mi kabuo na sister ulit. Okay. So ari ko diri sa tubangan, pwede aron medyo elevated gani so magtindog mi diri. So pwede mo i-explain na programay na sa tayo niya. Kunya ari diri ako si Brother Ronald o si sister. Kunya po, kay abo man ni siya ikuan sa ulo, kung mahadlok tang mga puling, kay kuan ba na, abura ba na. So, nanon mo sa tubagan, tiyong lang, no? Kunya, ikaw man, lakaw na, no? Kasi mga hulugan o kuan o inyong mata. Okay? Kailahin mo doon, ilipan ni Ana, pwede sa krus, no? Sa bulo. So, magkampukan na to, i-bless na po ang ashes. Kunya, kanang kung pwede, tanaw ng ninyo na dili ka mag-sugkulog maayo. Okay? Istansya kay kita maging tanan mga tagal, no? Ay kaguol, no? Daghan mo kay kabog. Okay na? Katukuban nga sa dili pa mo pagbilir mong lingkod niya, dahil ninyo na torno sa pamo. Mga igsod, mahindog kita. Mga igsod, magampo kita sa Dios na amahan, aron kining mga abo nga ibadlis kanato aging ilhanan sa atong pagpasol, panalanginan niya sa paghuhom sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos o pagmalutmay sa pagbasol o pagbayar sa kasalanan. Pamatia kining among mga pag-ampo, kaluy o panalangini. Kining panalangini sa imong grasya, kining imong mga alagad
nga badlisan nining abo. Aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadatag sa pagsaulog sa mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak. Human mahimlo ang among mga kasing-kasing. Pinungdanan ang ipangayo pinaging Kristo ang Ginoo. Kitang tanan nga mudawat niini atong himduman ang mga pulong na Jesus, paghinulsol ug tuogi ug tuo sa ebanghelyo. Repent and believe in the gospel.
palihog maninggo para sa pag-angkot sa mga kaunan. Ang timaan sa balaang abo, nagdapit ka nato sa pagtubag sa Dios nga nagtawag ka nato pagbalik ngadto kaniya sa tibuktang kasing-kasing. Ang pagpenitensya panahon sa Kwaresma misugod na. Ang atong pag-ampo nagpalambo sa atong pagkinamangihatagon ug sa pagtuo ni anang penitensya. Busa moingon kita, kaluy kami. Kaluy kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan, naandang sila kanunay sa pagtabang sa tanan, diha sa ilang paghinulsol o pagbuhat o mga penitensya ni ining piniling panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang ka natong tanan, nakabaton kita sa kaligon sa pagpitol sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa o paglimod sa kaugalingon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa mga masakiton na nataktan ni ining COVID-19 nga makabaton na untaw hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hukong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o mga panalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa sulubon sa Diyos, Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kalungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa mga namatay nga misulod na sa kahintang sa paghinlo o kaluoy nga mupuyo na sila, uban ni Kristo sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy o kaagbo, tanawa ang mga pag-ampo nga manulsulod mo katawhan. Sa among pag-ampo alang sa mga grasya nining kaknaa, dili namo ikalimtan ang mga kinahanglan sa uban. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Thank you.
naigsoon magampo kita. Pero na ako ng inyong sakripisyo, dabaton ng sa Diyos na mga gagawin sa tanan. Awatan ka sa ginawang sakripisyo dito sa mga alang sa pagdaig pagmamaya silangan, alang sa pagkapustanan sa pinagtiyang santos sa simbahan. Ginoo, nagahalad kami ning sakripisyo, aron pagsugod sa Kwaresma, naghangyo kami kanimo, nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya, o sa mga buhat sa kaluoy, matabangan ta kami sa pagsugod sa mga tental, ug human mahindui sa among mga sala, maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo imong anak. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibaya mo inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagabaw sa tanan. Tangay matarong kayo kung magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang gabi. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa ka sa among mga kasing-kasing nga kanimo. Ug naghatag ka namo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ng nagadaig ang imong kami sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan. Ug nagasaulog nga hiniusa sa nga kalipay. Uban kanila nagasangyo kami sa imong himaya tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos yun ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ng pagsantos dining mga gasa. Karon mahimo kinialang nga namong nalawas ug dugo na Hesus Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuhas kay ugpan, ipasalamat kanimong ipikas ug ihatag ini ngadto sa mga tinun-an o tingon. Kawata kini ninyo atanan ug kanan. Kaya kini mo ang akong lawas na itugyan, alam kanina. Sa samang pagitapos ng panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanyong pag-usap, ihatag niningat sa mga tinunan o miingon. Dawata kini, o Panginoon ka mga tanan, gikaniini,
Kay kini mao kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buha ka kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagko. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na si Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusad nga sa Espiritu Santo. Pinugdumi Ginoo ang mong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Pinugdumi usa nga mong mga igsoon nga namamatay, ilabi na silang tanan nga mong ipanundan sa Santos na Misa. Malaupon mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsulog sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, humuha kaming ngalayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ng maulay sa Diyos. Uban sa mga apostoles, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa ni Jesus, ug sa tanang mga santos na nagatumang sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon, gamay ikaw nga himayahan, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, di kaniya, ihatagan lang kanimo mga gagahon na mga dihasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang lumugong himaya, ang sa kamangturan.
kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang kautan, tanang katalagman. Katagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malahumon sa pagbalik na Jesucristo among manlubos. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw Ginoo ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana ang kaninyo. Karon ipakita ta na kung kanang inyong sunay na nagkain pa na. Mga maukini si Jesus sa anak sa Diyos sa anak ni Maria. Siyang Kordero sa Diyos, ang nagawag lang sa mga sala sa kalibutan, wala kitang itawagan ng makaamit sa iyang panginoon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako na ikaw anahan sa ating halang-balaang sakramento. Gikong ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalam. Saglit dili ko man ikaw madawat diha sa paging sakramental, kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Angkod ko ikaw sa magani kauban kanako. Kung hindi kong iniusa ang akong kaugalingon nga ang kanimo. Ayaw itubot na ako mahimulag kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Ginoong sakramento nga mong nadawat, magtapamunta ka namo, nga namong mga pagpuasa makapahimuot ang kanimo, kung magdala ka namo sa imong panahimo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Imperata. Diyos among Amahan, misampit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Gaunta makanaligdan kami batok niining hulga sa COVID-19 virus. Namikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga taong nagitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug tinuyugan sa hukma o kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pagagamhanan ug kanila mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Matagan unta sila sa imong Dios ng lamdan. Nangaliyo po sab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuban sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luis, San Pedro Calungsod, San Luis Maria Samor, Beata Maria Luisa de Jesus. So katong mga kauban kanila paninyo nga wala pa di pa kasimba, so karon hapon alas 6 natang misa pa diri. Nakita kung gustong magpabadlis sa pwede nagaan mo papabutan ng ashes. Ang Ginoo anak ninyo. Huwag manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ngalan ng Santos nga Misa, dalo na to ang kalinaw ugma ni Kristo.
Sana ano ah. Oo. Sige. Dito lang. Ano lang sa iya, te.